My dear brethren, I truly rejoice. Pinangkakaigsunan, nalipay kayo ko nga uban kaninyo karong gabi una. Salamat. 65 katuig ang milabay, human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Nakasinati ko sa mga panalangin sa programa sa welfare sa simbahan. Bisan kun bata pa ko, nakahinumdum paghihapon ko sa katamis, dilatang mga pits, uban sa nilotong trigo, ug ang espesyal nga kahumot sa hinatag nga sininang pinadala human sa gubat ngadto sa German nga mga santo sa pinanggaong mga membro sa Estados Unidos. Handumon ko sa hangtod kining mga buhat sa gugma o kamabination ngari kanamo nga naa sa dakong panginahanglan. Kining personal nga kasinatian ug ang ika-75 anibersaryo sa dinasig nga plano sa welfare naghatag nako rason sa pagpamalandong ug balik sa nagunang mga baruganan sa pag-amuma sa kabus ug timawa sa pagbarug sa kaugalingon ug pagserbisyo sa atong isig katao. Usahay atong tanawon ang welfare isip laing hilisgutanan sa ebanghelyo usa sa daghang mga sanga sa kahoy sa ebanghelyo. Apan nagtuo kong diha sa plano sa Ginoo, ang atong pasalig sa baruganan sa welfare kinahanglang naa sa pinakagamot sa atong hugot nga pagtuo o debosyon kaniya. Sukad sa sinugdanan sa panahon ng atong langitnong amahan, klarong namulong niini nga hilisgutan. Gikan sa malumong pangamuyo, kung kamo nahigugma kanako, kamo mahinumdum sa kabos ug magpahinungod sa inyong mga kabtangan alang sa ilang panginahanglan. Ngadto sa direktang pagmando og hinumdumi diha sa tanang mga butang ang kabus ug ang timawa ang masakiton og nag-antos kay siya nga wala magbuhat ning mga butang ang mao dili akong tinun-an. Ngadto sa kusganong pasidaan, kung adunay tao nga mokuha sa kabuhong din ako mibuhat og dili muhatag sa iyang bahin, sumala sa balaod sa akong ebanghelyo ngadto sa mga kabus ug mga timawa, siya uban sa mga dautan muhangad sa iya mga mata sa impierno nga anaa sa kasakit. Ang duha ka dagkong mga sugo, ang paghigugma sa Dios ug sa atong silingan, naghiusa sa temporal ug espiritual. Importanteng hinumduman nga kining duha ka mga sugo gitawag og dagko. Tungod kayang tanang kasuguan nagasukad niini. Sa laing pagkasulti, ang atong mga prioridad sa kaugalingon, pamilya o sa simbahan kinahanglang magsugo dinhi. Ang tanang tumong o binuhatan kinahanglang manukad ning duha ka dagkong mga sugo. Gikan sa atong gugma alang sa Dios ug sa atong silingan. Sama sa duha ka bahin sa sensilyo, ang temporal ug espiritual dili mabulag. Ang tighatag sa tanang kinabuhi na mahayag. Ang tanang mga butang nga kanako mga espirituhanon ug wala may nabo sa bisan unsang panahon nga ako mihatag nga kaninyog balaod nga temporal. Alang kanako nagpasabot ni nga ang espirituhanong kinabuhi una sa tanan usa ka kinabuhi. Dili kini butang basta lang mahibaluan ug matun-an, kinahanglan kining sundon. Alaot lang kay dunay mga tao nga wa mohatag og ibugaton sa temporal tungod kay gikonsiderar nila kining di kayo importante. Ilang hatagag bili ang espiritual samtang giminusa ng temporal. Bisan og importante nga atong mga hunahuna motumo ngadto sa langit, mataligam-an nato ang kahulugan sa relihiyon. Kung ang atong mga kamot wala usab matunmong sa atong isig katao. Pananglitan, si Enoch mitukod og katilingban sa Zion pinaagi sa espiritual nga proseso sa pagmugnag katawhan nga usa sa kasing-kasing og usa sa una-una ug ang temporal nga buhat sa pagsiguro nga walay kabos taliwala kanila. Sama sa gihapon, makatanaw kita sa atong hingpit nga ehemplo, si Hesukristo, alang sa usa ka sundanan. Sama sa gitudlo ni Presidente J. Reuben Clark, sa dihang ang maluluwas mianhi sa yuta, siya dunay duha ka hinungdanong mga misyon. Ang usa mao ang pagpahinabo sa pagka-Mesiyas, ang pag-ula alang sa pagkapukan, o ang katumanan sa balaod.
Ang lain, mao ang buhat nga iyang gihimo taliwala sa iyang mga kaigsuonan diha sa unod, pinaagi sa paghupay sa ilang mga pag-antos. Sa samang pagi, ang atong espiritual nga pag-uswag dili mabulag nga kalambigitan sa temporal nga pagserbisyo nga atong gihatag sa uban. Ang usa nagtakdo sa usa. Ang usa kun wala ang lain, dili tinuod nga plano sa kalipay sa Dios. Ang adunay daghang buotang tao o mga organisasyon sa kalibutan na naningkamot pagtubag sa danliang mga panginahanglan sa mga kabusog timawa sa tanang dapit. Mapasalamaton kita ini. Apan ang pamaagi sa Ginoo pag-amuma sa mga timawa lahi sa pamaagi sa kalibutan. Ang Ginoo nag-ingon, kini kinahanglang pagahimuon sa akong kaugalingong pamaagi. Siya dili lang interesado sa atong danaliang mga panginahanglan. Naghunahuna usab siya mahitungod sa atong mahang turong pag-uswag. Tungod niini, ang pamaagi sa Ginoo naglakip sa pagbarug sa kaugalingon o pagserbisyo sa atong silingan. Agig dugang sa pag-amuma sa mga kabos. Niadtong 1941, ang Gila River miawas og mibaha sa Duncan Valley didto sa Arizona. Ang batanong stake president ng ginganlan og Spencer W. Kimball nakig-meeting sa iyang mga councilor. Gitanawon sa kadako ang kadaot og mipadalang telegrama sa siyudad sa Salt Lake nga nangayo og dakong kantidad sa kwarta. Imbis padadan og kwarta, si Presidente Heber J. Grant mipadala og 3 ka tawo. Sila si Henry D. Moore, Marion G. Romney, ug Harold B. Lee. Mi bisita sila na Presidente Kimball og mitudlo kaniyag importanteng leksyon. Dili kini usa ka programa sa hatagi ko, mingon sila. Kini usa ka programa sa pagtabang sa kaugalingon. Daghang katuigan ang milabay, Presidente Kimball miingon, sayon unta kayo sa kung unahuna, alang sa kaigsuonan sa pagpadala kanamo kwarta og di unta katulisod nga molingkod sa akong opisina og iapod-apod kini. Apan daghang kaayuhan ang miabot namo. Ingon nga kami adunay gatusan among kaugalingong mga membro sa pag-adto sa dungkan o pagtukod og mga koral o paghakot sa mga pagkaon o pag-abono sa mga yuta, pagbuhat sa tanang mga butang nga kinahanglang buhaton. Kana ang pagtabang sa kaugalingon. Pinaagi sa pagsunod sa pamaagi sa Ginoo, ang mga membro sa stake ng Presidente Kimball wa lamang matubag ang ilang dinaliang mga panginahanglan apan napalambo usab nila ang pagbarug sa kaugalingon. Nahupay ang pag-antos og mitubo diha sa gugma og panaghiusa samtang nagserbisyo sila sa usag-usa. Niini gayong orasa, adunay daghang mga membro sa simbahan ang nag-antos. Sila gigutom, naglisod sa kwarta, og nalimbasog sa tanang matang sa pisikal, emosyonal o espirituhanong kasakit. Sila nag-ampo sa tibok kusog sa ilang kalag alang sa panabang, alang sa kahupayan, mga kaigsuonan. Palihog ayaw huna-hunaa nga kini responsibilidad sa laing tao. Kini akoa o kini inyuha. Apil kitang tanan. Ang tanan nagpasabot nga tanan. Matag naghupot sa Aaronic og Melchizedek priesthood. Adunahan og kabos diha sa tanang nasod sa kalibutan. Diha sa plano sa Ginoo, ang tanan dunay ikatampo. Ang leksyon nga atong nakatunan kada henerasyon mao nga ang adunahan ug kabos, ang tanan anaa ubos sa samang sagradong obligasyon sa pagtabang sa ilang silingan. Kinahanglan kitang magtinabangay aron malampusong magamit ang mga baruganan sa welfare o pagbarog sa kaugalingon. Makamatikod kita sa mga panginahanglan nga naglibot nato, naglaom nga may usa ka tawo gikan sa layong dapit nga mukalit og pakita aron pagtubag niadtong mga panginahanglan. Tingali, naghulat ta sa mga eksperto nga espesyalista sa pagsulbad og pihong mga problema. Kung kita maghimo nini, atong gihikawa ng atong silingan sa serbisyo nga mahimo natong mahatag og ato usab gihikawa ng atong kaugalingon sa oportunidad sa pagserbisyo. Bisan og dili sayo pangkalabutan sa mga eksperto, ato na lang atubangon kini. Dili sila igo sa pagsulbad sa tanang mga problema.
Hinoon, ang Ginoo mibutang sa iyang priesthood o sa organisasyon ini nga rin nato sa tibuok kalibutan o sa bisag asa nga nasod nga naa ang simbahan o sa kiliran ini iyang gibutang ang Relief Society. Sama sa atong nasayran isip naghupod sa priesthood, way paningkamot sa welfare ang malampuson kung kini pakya sa paggamit sa talagsaong mga gasa o talento sa atong mga sister. Ang pamaagi sa Ginoo dili ang paglingkod sa kilid sa sapa o maghulat nga moagi na ang tubig una kita mulabang. Kuyod gayud kini. Iholho ang buktunan sa imong sinina pagtrabaho o paghimog taytayan o sakayan aron makalabang sa katubigan sa atong mga hagit. Kamong kalalakin-an sa Zion, kamong naghupot sa priesthood, ang makadumala o makadala og kahupayan sa mga santos pinaagi sa paggamit sa dinasig ng mga baruganan sa programa sa welfare. Inyo kining misyon sa pagbuka sa inyong mga mata paggamit sa inyong priesthood o pagtrabaho diha sa pamaagi sa Ginoo. Aton sa Great Depression, si Harold Billy nagserbisyo sa presidente sa STEC, gihangyo sa kaigsuonan pagpangitag tubag sa grabe nga kakabos, kasubo o kagutom nga mikuyanap sa tibuok kalibutan niya ng panahona. Nanlimbasog siya makakitag solusyon o midangup ngadto sa Ginoo ng utana. Unsa nga matang sa organisasyon ang kinahanglan namong batunan sa paghimo niini? O kadto daw, sama ang Ginoo ang nagsulti ngadto kaniya, tanawa anak. Wala na ninyo kinahanglan ang laing organisasyon. Gihatagan ko kamo sa pinakanindot nga organisasyon nga ana-ana sa yuta. Way laing mas nindot pa kaysa organisasyon sa priesthood. Ang kinahanglan lamang ninyong buhaton mao ang paggamit sa priesthood aron matuman ang buhat. Kana lang. Kana ang sinugdanan ingon man usab sa atong panahon. Aduna na kita sa organisasyon sa Ginoo. Ang atong hagit mao ang pagtino kung unsaon kini paggamit. Ang dapit sa pagsugod mao ang pagpamilyar sa atong kaugalingon sa unsay gipadayag na sa Ginoo. Dili kita magtuo nga nahibalo na kita. Kinahanglan natong atubangon ang hilisgutan uban sa kamapaubsanon sa usa ka bata. Matag henerasyon kinahanglang magkaat-on og usab sa mga doktrina nga mao ang pundasyon sa pamaagi sa Ginoo sa pag-amuma sa mga timawa. Sama sa gitudlo kanato sa daghang mga propeta, daghang katuigan na ang mga baruganan sa welfare sa simbahan di lang maayo nga ideya. Kini gipadayag nga mga kamatuoran gikan sa Dios. Kini ang iyang pamaagi sa pagtabang sa mga timawa. Mga kaigsuonan, tun-i una ang ipadayag nga mga baruganan og mga doktrina. Basaha ang mga handbook, kalabot sa welfare sa simbahan. Pahimosli ang internet website nga providentliving.org. Basahag balik ang Hunyo 2011 layahuna o insign nga artikulo kabahin sa plano sa welfare sa simbahan. Tanawa ang kabahin sa pamaagi sa Ginoo sa pagsangkap sa iyang mga santos. Kat-uni kung unsaon nga mga baruganan sa pag-amuma sa mga timawa, pagserbisyo sa silingan o pagbarog sa kaugalingon, nagtakdo sa usag-usa. Ang pamaagi sa Ginoo sa pagbarog sa kaugalingon, naglakip sa balansing paagi sa daghang mga aspeto sa kinabuhi, lakip ang edukasyon, panglawas, trabaho, panalapi sa pamilya, o espirituhanong kaligon. Ipamilyar ang inyong kaugalingon sa modernong programa sa welfare sa simbahan. Sa higayon nga inyong matun-an ang mga doktrina o mga baruganan sa welfare sa simbahan, tinguhaa ang paggamit sa inyong nakatunan ngadto sa mga panginahanglan niadtong inyong responsibilidad nga serbisyuhan. Buot ipasabot nga sa dakong bahin, inyo kining hunaon og maayo sa inyong kaugalingon. Matag individual, matag pamilya, matag kongregasyon, matag dapit sa kalibutan, managlahi. Way usa katubag nga haom sa tanan diha sa welfare sa simbahan. Kinahanglang maghimo kamog plano
nga nahisubay sa doktrina sa Ginoo ug motukma sa mga kahimtang sa inyong dapit. Sa pagpatuman sa balaang mga baruganan sa welfare, kinahanglang dili kamo mutan-aw kanunay sa siyudad sa Salt Lake. Apan, kinahanglan kamo nga mutan-aw sa mga handbook sa inyong kasing-kasing ug ngadto sa langit. Salig sa inspirasyon sa Ginoo ug sunda ang iyang pamaagi. Sa katapusan, kinahanglan ninyong buhaton sa inyong dapit ang unsay gibuhat sa mga disipulo ni Kristo sa matag dispensasyon. Pagtinambagay, gamit ang tanang mga kapanguhaan, tinguhaa ang inspirasyon sa Espiritu Santo, pangayo sa Ginoo alang sa iyang pagtugot, ug dayon ihulho ang buktunan sa inyong sinina ug pagtrabaho. Ako mohatag kaninyong saad. Kung kamo mosunod niini nga sundanan, makadawat kamo og pihong giya mahitungod kung kinsa, unsa, kanusa ug asa ang pagsangkap pinaagi sa pamaagi sa Ginoo. Ang mapanagnaong mga saad ug mapanalangin sa welfare sa simbahan sa pagsangkap pinaagi sa pamaagi sa Ginoo mao ang pipila sa labing maanindot ug talagsaong gipanalangin sa Ginoo sa iyang mga anak. Niingon siya, kung ibubo mo ang imong kalag ngadto sa gigutom ug busgon mo ang sinakit nga kalag, unya ang imong nga kahayag musubang sa kangitngitan ug ang imong kadulom maingon sa kaudtohon ug ang Ginoo magabando kanimo sa kanunay. Adunahan man kita o kabos, bisan asa man kita nagpuyo, kita nagkinahanglan sa usag-usa kay pinaagi sa pagsakripisyo sa atong panahon, mga talento ug mga kapanguhaan nga ang atong mga espiritu motubo ug mahimong lunsay. Kini nga buhat sa pagsangkap diha sa pamaagi sa Ginoo dili lamang laing item diha sa listahan sa mga programa sa simbahan. Dili kini mahimong ibaliwala o pasagdan. Mahinungdanon kini sa atong doktrina. Kini ang lintunganay sa atong relihiyon. Mga kaigsuonan, kini atong dako o espesyal nga kahigayunan isip mga naghupot sa priesthood sa paggamit sa priesthood aron matuman ang buhat. Kinahanglang dili kita muhikling sa tumakasing-kasing o mga hunahuna gikan sa pagkahimong makabarog sa kaugalingon, mas maayong pag-amuma sa timawa o paghatag og maluluyon nga serbisyo. Ang temporal na higot gayud sa espiritual. Ang Dios mihatag kanato nining mortal nga kasinatian og sa temporal nga mga hagit nga nag-uban niini isip usa ka laboratorio diin kita mahimong motubo ngadto sa pagkaminuhat nga gustos langit ng Amahan nga kita mamahimo. Unta atong masabtan ang mahinungdanong katungdanan og panalangin nga nagagikan sa pagsunod o pagsangkap diha sa pamaagi sa Ginoo. Mao ang akong pag-ampo sa sagradong pangalan ni Hesukristo. Amen.